Ipatawag sa Mandaue City Council ang DPWH ug ang kontraktor sa proyektong riprap sa may Butuanon River sa Dakbayan sa Mandaue nga nahugno niadtong miaging semana. Gikwestiyon sab sa konseho ang wala pagtuman sa una nang napasar sa nga city ordinance. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may ninigpadayon nga issue kabahin sa nahugno nga riprap sa Mandaue City. Mitumaong taho nga wala kunoy koordinasyon kay wala napahibaw ang syudad kabahin sa pagpatuman sa maong proyekto. Mao ni riprap. Mao Ni riprap. Usa ka semana nasukad na hitabo ang pagkahugno sa parte sa gi-construct nga riprap sa may Butuanon River. Gikakugang ang insidente ug daghang mga pangutana ang mitumaw. Hinungdaling gitrabaho sa contractor ang istruktura aron mahibalik kini. Gibarugan nila wa pa mahuman ang proyekto ug wa pa gani ma-turnover ngadto sa DPWH. Dugang pa nila nahasubay sa approved nga plano ang pagtrabaho niini. Kagahapon atol sa sesyon sa konseho, miduso ang Committee on Infrastructure ug resolusyon pagsusi sa nahitabo. Ipatawag nila ang taga DPWH 6th Engineering District o contractor mismo sa proyekto. Mato di Committee Chairman Councilor June Arcilia, daghan silang buot maklaro aron mapangayuan og tubag. Kung sa ilang future plan bitaw ginhaon niya, masimba ko may nana lagi hapon niya. Wa magunta nagkog project sa gobyerno nga para karon lang ato para future man. Imbis masikti ang mga tao, sumarisgo na inoon ug magsigiguan. Kun kahinumduman, Abril karong tuiga, usa ka ordinansa ang gipasar sa Mandaue City Council. Nag-auhag sa hugot nga koordinasyon sa mga proyekto nga ipatuman sa syudad bisan mga national projects. Ubos niini, walay proyekto nga ipatuman basta dili mag-agi sa City Council ug naglatid sa mga penalties kun malapas kini o dili mananghidaan. Wala di sa coordination. Gipatawag pa ganito na to ang taga DPWH. Mas man mo na mag-coordinate kay ang citizen makakuan sa dila, ma-coordinate sa niya, maka-inspection, makatanaw sad. Sa iyang bahin si Mayor Glenn Bersede, mitugyan sab sa lakang ngadto sa konseho kabahin sa maong issue. In need of legislation, mas may masusi. Nakadungog mo gi-repair na daw nila sugod, Mayor. Gi-repair po no, mo gisulti lang, gi-repair nila. Nila. Pero ta kay ba, ba. Sa karon may giandam na sa konseho o sa sangguniang Panglungsod Secretariat ang imbitasyon alang sa mga resource persons ning himuon nga pagdungog o gikatakda kini sa regular nga session sa konseho karong Lunes. May Daghang salamat, Nico Sereno.